Mauni ang usa ka dahon diri sa Korea. Tan-aw ninyo, gwapa kaayo siya, nindot kay siya color, pero sa tinuod lang tagtuyot na ni siya. Manglagas na ni parihaani, hanginon siya, maglaglag ang iyang mga dahon. After ana, mao na dayon ni siya, upaw na. Sa pagkakaron, mao pa ni ang iyang itsura, gwapa pa kaayo. Kay nag-prepare man ni siya sa winter season. Maupod ni ang uban nga mga dahon. Mo nang nindot kay siya tanaw ng palibot tungod sa iya mga colors.